Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi unsa ka importante ang simbahan. Nga ang mga moalagad sa simbahan, ang pangulo sa simbahan nga mao ang pari ug ang moalagad sa simbahan kinahanglan gyud modelo sa maayong kinabuhi. Adtong panahon na pagsulti ani ni San Pablo, magminyo pa man ang mga pari, giingon diri usaray asawa sa pari. Karon hukman man ni sa atong simbahan nga di na magminyo ang pari. Tingali usalay kabit aw di kaning di na gyud magminyo. Oh, ana ba? Modelo ba? Modelo sa kinabuhing maayo. Unya ang nag-alagad sa simbahan, hasta ang ilang mga pamilya kinahanglan modelo sad. Dinhi sa atong simbahan, 24 ni kabuok ang atong mga staff dinhi nga regular. Nya mga 16 kabuok ang dili regular. So mga 40 ni sila tanan. Tanaw-tanawa unya ninyo og modelo ba ang ilang mga pamilya. Dili gani, i-report nga rin ako kay ato dayong taktakon. Ang duko-duko mamo diya. Mao may gibutang dire, kinahanglan sad ang ilang mga kuan niya, ang usa gid sa mga kuan, dili libakira, dili mga palahubog, nya dili hingwarta. Dili ba kwarta ang gihunahuna. Mao bitaw na dinhi sa atong pag-alagad sa atong simbahan, dili gyud kwarta ang atong gihunahuna. Unsa man? Slots. Nganong slots man? Kay ang slot gi pahaom na sa usa ka proyekto. Mo na baligya tag 100,000 slots sa Holy Pads para sa 10 million nga budget sa atong National Retreat for Priests. Kay kung kwarta mo'y atong hunahunaon nga musod gid natong kwarta, wa nay limit, way limit. Pero duna tay limit sa paghatag og kwarta project by project. So kung mahurot na na siyang Holy Pads o kahalin, adi na sad ta mamaligyag slot nga Holy Pads. Pila na may halin nato sa Holy Pads? O, ang atong gibaligya 100,000 ka slots. Nya ang atong halin as of yesterday niabot nag 27,920 ka slots. Pakpakan nato ang namalit. Nya magsige pagitag palit kay ngano man napa may 72,080 ka slots. Nya karon na ra ning November, kinahanglan di nato humnon ang October, mahurot na gini nato palit, di ba? Nya karon sad naa sad tay gitumong nga project nga dako-dako, ang pagpalit anang yuta diha sa kilid. Nya ang ato sang gipahiluna ana nga slots kadtong sa titawagan natong slot, Divine Solutions and Prosperity, kana DSAP, tag 500,000 per slots, pero dili na na siya donation slot. Unsa man na siya? Investment slot. Investment, pasabot ang inyong ihatag dinhi, iuli nga duna nay tubo. Nga pila may tubo nato nga ihatag sa mo invest ni ining 140 ka slots, 25% cash. Dako ano? Ano, di ba mo malipay kay di man mo kapalit. Anang ana 25% unya para ra na sa 140 ka slots nga mo invest ana, mo abot na siya mga 70 million. Nganong 70 million man atong gitarget? Tungod kay gibana-bana nato nga di gid na mo adi sa tingali mo lapas, pero naa gid diha dapita mga 70 million ang atong magasto anang pagpalit anang yuta diha sa kilid nga gamitono nato kaayo. Nya anha sa ta maghimo sa atong fundraising project nga kadtong columbary. Na-approve naman ning columbary sa kasing-kasing og hunahuna sa atong mga leaders sa LGU dinhi sa Liloan og sa atong Archdiocese ni Archbishop Palma. Ang technical matters na lang mo i-settle. Nya kung di nato mapalit ang yuta, di dili ta katukod sa columbary. Nay mao na ato yung paliton ang yuta. Nya atong iprueba kita dinhing mga parishioners online o territorial parishioners nga maka-afford tag palit ana. Mao nang duna tay investment slots nga DSAP nga ini comment sa pipila nga interesado mo palit ani, niingon, "Father, dako raman kayo ng 25% nga interest, wala may bangko nga muhatag ana, wala man gani kaayoy kanang mga negosyo nga kung mo invest ka tagaan kag 25% nga tubo sa imong gi-invest, panagsa ra man na, di ba ka ta ma-scam ani?" Mapariha niya ni atong kapa o katong uban. Kuan ra man na, per annum ba yan na siya, 25% per annum. Mas grabe ang interest nga gipahamtang sa mga 5-6. Pila man ang 5-6? Hibaw mo pila na ilang interest? Wa mo kibaw, wa di mo kasuway 5-6 di ay. Ako wa so kasuway ana. Ang imong 1,000, after one month mahimong 1,100. Pila man na? 1,100 ba to? Mao ba na mahitabo? 1,100 ba to after one month? Oh. Nya pila man na siya per month? Ang 100 is 10% sa 10% na sa 1,000. Pila? 1 to? 1 to di ay. 20%, uta, 20% kada buwan. Pagka-animala gyud ana. Unya imo nang i-times og 12, how many percent di ay kada tuig? Ang kanang 5 6, that is 200. Hindi na ko kamo mo kwenta. 240% kada tuig. Yun ang kanang dakua. Gi times 2 ang gi times 3 ang imong giutang. Kita dinhi dili ra 25% per annum. Mao na nya unsa man ni siya? Mao ni siya ang atong ekspresyon sa kalipay. Kalipay nga nitabang mo sa simbahan. Niingon sa tong nagtawag nako, "Unya Father, guilty man sa taan nga mudawat ano eh, kay ang simbahan ko atong gitabangan, ya tagaan na sa hinuntag 25%." Ako, sayon ra gyud kay nahimuon inigdawat nimo 25%, ipalit nimo og slot dinhi sa atong simbahan. Kana ra gyud, di ba? Mura ra tag duwa-duwa ba? Kay total donation man na nimo simbahan, di ini kadawat nimo, ipalit sa nimo og slot. Di nabalik nimo ang imong kwarta, kapalit pa gyud kag slot, kadawat pa gyud ka og 100 fold blessings. Kay katong imong puhunan, pag ana nimo, pag hatag nimo og investment nga 500,000, tagaan na kas Ginoo ana og reward kay imo man ang gitabang sa simbahan, 100 fold. Unya gibawian ka, gitagaan ka sa giulian ka sa 500,000, pag 25% nga interest, pwede sa na nimo ang giuli nga 500,000 ug ang 25% nga interest, ihurot sa nimo palit og slot. Di day pwede? Pwede kayo kay kita raman ang simbahan. Ano bang malipay ta bang la dakuan ako anig madonate oy, kay so nang kay 25% sa 500,000 ang imong ipalit og slot, kadako ana. Oh. Nya di ta malipay ana. Lipay ka, lipay ang simbahan, lipay tang tanan. Kay ang buutan nga mag-alagad sa simbahan ug mangulo sa simbahan maghatag gid kalipay. Kanang gitawag nato bag win-win solutions. Pero kanang mga 5-6 ug magpailad mo ana, gitawag dag mga loan sharks na ang malipay ang nagpa-loan, ang naghilak, ang nagloan. Karo abot ko na dinhig panghangyo in tao natong uban nga hapit na matuok ba, murag kana bitang kanang manok nga gibukutan sa bitin nga di na hapit ka ginhawa. Nya may tabangi taon mi, Pader, makabadbad mi aning among utang na ano. Sud bisan mo diha, loan shark ko na, kanang shark kapaak na din agi na mamuhi, di ba? Mao na ang ato dinhi, dili ni ato loan shark. Pagpakita lang ni nga ang simbahan kamaong muhatag og kalipay kay imo man sang gihatag ang imong kaugalingon pinaagi sa pag-invest. Ug ato ning ibutang sa theological nga matter, sama sa byuda naghilak nga naglubong sa iyang anak, wa siya masuko, wa siya magyawyaw sa Ginoo, "Nganong gipatay nimo akong anak?" Gahilak ra siya. Mao toy iyang investment. Gani daghang mga tao ang nikuyog, ngano man buutan to siya nga pagkabyuda. Nag-alagad siya sa katilingban. Nakita sa mga tao nga nindot siya nga pagkatao, mao tong niduyog sila sa iyang kasubo. Sa dihang niduyog sila sa iyang kasubo, isip katilingban, isip simbahan, niabot dayon si Kristo. Unsa may gibuhat ni Kristo nga mao ang atong pangulo sa simbahan? Iyang gibuhi ang bata o giuli ngadto sa iyang mama. Sobra pa tos 25% ang kalipay ato eh. Kana bang nawa na nimo nya gibalik, himsog pa gyud kay glawas, pasti lang nindota ana. Mao nay himuon sa Ginoo. Mao na pasalamat ta sa atong pagpamaligyag holy pads na natay 27,920 nga halin. Unya naa pa gyud ni apil sa atong 30 slot challenge, kaning tag 3,000 nga worth nga atong paliton nga holy pads. As of yesterday, naa nay 22 ka kaning 30 slot challenge. Pakpakan sa nato. Nya sa ato sang DSAP, pasalamat sa tas Ginoo, wala pa may niabot nga actual cash, pero naanay ni pledge og 8 slots. 8 slots, yes. Nan ka na? 8 slots. Nya gasige pa ron sila inquire. So kung mag-inquire mo, kamong gustong mo invest, tawagi lang ang kining atong mga staff dinhi. Kay mutawag mo nako, maatol unya nga perti na kong bisiha, di ta mo matubag. Kanilang gid sila, si atong head sa finance, si Brad Bernardo Jacobi or Brad Luloy, niya ang atong secretaries si Remedios Ocaba o si kisa nang usa, si Edna Barosa, o ato bang head sa accounting, atong treasurer sa parokya, si Hinara Laborte. Kanay tawagin ninyo kay mao nay mo explain nga mao sad nay mo arrange sa kuan. Wala pa nato na finalize ang atong tuwa pa sa atong lawyer ang atong investment contract. Nya kung ma-final na to, ato niya nang ipanghatag sa ninyo, i-post na nato aron kakita na mo sa states asa na kanang stipulations nga naa sa atong investment contract. Pero actually kini siya isip usa ka simbahan, wala na gani ni nato kinahanglana. Pero kay nang inahanglan man sad mo, sama ninyong mga negosyante, kinahanglan man sad mo og profit sa inyong kwarta kay mao man na inyong i-roll sa inyong business, ato sa nang himuon nga pwede na ninyo i-transact dinhi sa simbahan, pero limited way lang, 140 slots ra. Dili ta kahatag perpetual kay di man ni negosyo ang simbahan, fundraising maning ato, project by project. Nyag mahuman na ang projects, wa na tay fundraising. So karon nga nag-fundraising ta, pwede gyud sad mo maka-raise og funds pinaagi sa inyong investment. So sa among part sa atong simbahan, fundraising. Kamong mo invest, businessman man mo, business ni sa inyong part. Kinsa tong ganahan ani? 500,000 per slot, na natay 8 nga nagpa-reserve. So ang nahibili na lang nato ron 132 slots na lang. Oh, bahala mo diyan. First come, first serve. Sige, manindog na ta.